DXDC Radyoman Report. Wala nagdahum ang swimmer nga si Paolo Miguel Labanon nga siya ang makasakmit sa unang gold medal alang sa Davao Eagles sa Palarong Pambansa 2023 sa Marikina City. Sa interbyu sa DXDC RMN Davao kang Labanon, iyang gisaysay nga hawod usab ang iyang mga nakalaban sa 400-meter FREESTYLE-BOYS SECONDARY. Apan nagpasalamat kini nga siya gayud ang nakasakmit sa unang gold medal sa delegasyon gikan sa Davao Region. Well, it was unexpected kasi marami naman pong malakas na kalaban na I've competed with. And happy naman po na I've won the first gold medal for Davao City. Gisulti sa swimmer nga dako usab og tabang kaniya ang iyang gihimong pagpangandam sa maong multi-sport event. Pinagi sa intense training, strict diet ug mind conditioning. Matod sa gold medalist nga iyang inspirasyon ang iyang ginikanan ug pamilya. Dako usab ang iyang pagpasalamat sa suporta sa Davaoenos sa mga atleta nga parayong nagkumpit sa maong paugnat sa kusog. My inspiration naman po is my parents and my grandparents, basically the people I've known kasi they've given me support and the motivation to keep pursuing in this sport. Dugang ni Labanon nga aduna pa siya'y nakalinyaring events og nang hinaot kini nga makasakmit gihapon siya og gold medals lakip na ang iyang kaubanang atleta. Yung sabi ko lang is keep fighting, we can win this, go Davao Eagles. Kahit duman nga apil si Labanon sa elementary boys swimming team ni atong Palarong Pambansa 2019 nga una usab nga nakakuha og gold medal alang sa Davao Region. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.